amigo ko. May kitagong sekreto kung imong pangtanon. Ihog ka ng inom. Manang, nanawagan sa radyo. Sir, anong sir? Nanawagan ta ko sa kumpana nga, nilayas. Dala mo tulog ka anak. Sige, Mrs. Go ahead. Hoy! Ikuli ang mga bata! Isara inuna! Pagalaw! Sa kalalaki, nangutanan sa kabata. Dung! Mabaw ning suba! Oo nang... Unya, pinagsusuba ang lalaki. Pisti! Tabang! Kadalom! Iyong gadong mabaw! Mabaw bitaw nung kita ka ng itik kanina. Sa probinsya, doon ka probinsya ng isa kayong elevator. Pila to plate na ni bay. Bugo! Ignorante! Bugo! Ano ang puti man ka nga? Wala pa man akong doktor! Pag-ugo na day, yung kadlok. I'm not taking advantage of you. Di na check up rin eh. Asa na ko'y butang ako ba rin? Tingnan lang. Tapat sa kong grip. Sa klinik. Ma'am, aking breast cancer. Ha? Tinag ka, Dok? Dili man ko katusan ng kasulti. I'm healthy. May pa kasi ka ng opinion? Ba't may pa-jod now? Sa balay, Mahal kita. I love you. Maski na ulan, bagyo, earthquake, baka, tsunami, magtudugos ng balay. Ano mo wala kasulti? Ay kuan, taligisik. Ang amigo ko. May kitagong sekreto kung imong pangtanon. Ihog ka ng inom.